balik sa kong TV. Inig human, di kaagi, kay nay bangko nga gaali. Nganong ingon ani naman karon, kaniadto maghinatagay man, ug lingkuranan sa kamay nga sakyanan. Ato kuno ibalik ang batasan, maghinatagay dili ija-ija. Manang ikaw na lay paglingkod, ay sa tanaw na kunaapagay igukod. Panihapon ninyo maglungag para ba ang mga bata masikot mo niya sila. Salamat tong pero gabi inaraba, ilang manang kay Pasig na ay driver nga buutan pasakay na ako.